Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao, mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na pud ta manghigala nini atong tulumanon sa kahanginan CNA Catechesis on Air. Ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga lagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abay no adlaw na usab karon nga unsa matarong adlaw? Miyerkules, unsa man tarong pitsaha, 29, unsa man ray kapistahan. Ugma pa ang fiesta, no? Ang ato ang kuan karon bispiras sa Amlan. Medyo may kausaban ug mga adlaw mahigala ang fiesta sa Amlan kay dili na holiday sa tibuok Pilipinas. Kung dili na sa Amlan gyud. No kay ang nahitabo gi kuan man giusog man ni PBBM ang fiesta. Tamay mo pilit gyud tang mutuman kay sila man mao'y gamhanan. Sila man mao'y magbuluot. Ingo di ana, no? So, nahala, advance happy fiesta na sa atong mga igsuon nga mga amlananons nga nagsaulog sa fiesta ni San Andres de Padua. dili San Andres de Padua, San Andres Apostol. Nahala, no? Ato dahil nga timbayaon og may mudto ang ato ang kura paroko din na, no? Si Monsignor Albert Erasmo Bocol. Okay. Nahala no ato nga timbayaon usab di ay og mayong mudto ang ato ang talahurong obispo Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Rama Ata, ug man usab ang atong station manager dito sa Actin Basay si Brother Elmer Lugatiman. Okay. Nahala no, wala lang usa kita karon si bisipin Dios mahigala ha kay medyo ulo apiki ko ro gamay, no? Ulo apiki ra, di gud apiki kayo. Ulo apiki ra. Okay, no, padayon ta sa ato nga mga buhatono ni ining kamuntuhon. Bino ara kita may gala sa Saint of the Day. Of course, ang atong Saint of the Day karon wala lain kung dili si San Clemente. Kabalo ba mo kung si kalaki ni San Clemente mahigala? Mao ni siya ang ikatulo nga successor ni Saint Peter, isip Bishop of Rome. No, kuan man siya. Clemens, no, Saint Clemens, kuan man na. Si Saint Linus, 67 to 76, year 67-76. Dayong Saint Anacletus, 76 to 88. Dayong si Saint Clement, 88 to 97. No? Dugay-dugay po na siyang nahimong Bishop of Rome. So karong adlaw mahigala, gihinumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si San Clemente. Okay. Bino ari kita mahigala sa atuang wala ta sa receive si Pinyos mahigala ha. Lahon na kita sa catechism. Catechism na ta mahigala. Okay. Bino unsa may ato karong topic. Father, nang pangudana. Doon naman gumisilingan nga pastor sa laing relihiyon unya usahay doon na sila mura ba o gatherings unya doon na po yung mga teachings. Pwede ra ba nga mo attend mi pade sa ilahang mga kalihukan labi na gayud sa ilang pagpanudlo? Tubag ni ana ayaw atin din to kay ngano man doon na sila ilaha mismong pagtulunan, especially in the interpretation of the Bible. So kung mo-attend ka dito, makakaton ka sa ilang interpretasyon sa Biblia nga lahi sa atua og ang mahitabo mubalhi na Ginoo ka dito sa ilaha. No, so ayaw lang aron nga daghan ratang Katoliko, no? Aron nga dili ta makuhaan nga mga Katoliko kay kung mo-attend mo dito, may puruhan man gyud nga makuan gyud ka, madani ka sa ilahang mga nindot kayong mga pulong, no? Of course doon ay mga pagtulunan labi na gyud kung dili pa jud ka kaayo sanad sa ato ang pagtulunan Katoliko na dili pa kaswito may puruhan gyung madani ka. Okay, so aron nga magpabiling intact ang atong gidaghanon, ayaw na lamang amon atin dito ha. Okay. Ikaduhang pangutana, Pader, pwede ba nuna manggoy usahay ba mga pastor, mga ministro nga mobisita sa balay labi na gayud kung dunay mga masakiton unya mag-pray over sila? Amo ra ba silang tugutan o pa-pray over? Ang tubag ni ana, pwede ra man ang pray over, pero kung muhangyo na sila nga pabalhinon sa relihiyon, ayaw naman dagway. No, kung mo pray over, pero giingon nga pabalhinon, labi na gyud kung maayo, no?
may puruhan gyud nga madani na pud kapagbalhin. So o dili man ta mo kompitarya ng pre-over kay pre-over man lagi na pag-ampo man lagi na. Pero wala na nagpasabot nga kung maayo na kay may puruhan ra ba nga muna sila ilahapod nga kana bitawng gitawag nato og mga rason nga pasudlo na mo sa ilahang relihiyon kay naayo gud masakit naayo gud ang inyong masakiton. So ayaw lamang no. Kung mahimo, kung magpa-pre-over ta, adto lamang kay naman daghang mga grupo sa BEC no. Sa BEC daghang mga kamao din ha nga mo pre-over. No, so kung sa ako na ginaingon, dili man na daotan mag-pre-over. Pero kadto na lamang dagweng ato ang kauban may pa-pre-overa. No, kay ang Ginoo ra ba ingon ni ana no, panalitan og maayo madani na unya mo. Madani na unya mo sa ilahang mga pagdapit no. So kung mahimo, ayaw na lamang dagweng kung magpa-pre-over man gani, kadto na lamang Katoliko no. Do naman tay mga maayo daan ang mga butanga, mga renewal movements no. Sama pananglit sa bukas loob sa Dios, banal na pag-aaral o daghan pa ng uban no. So ato na lamang ta magpa-pre-over no, klaro? Okay, another question. Father, naabitaw unsa may imong ikasulti aning mga laing relihiyon padre nga kana bang dili man lagi sila mutahod ni Mama Mary? Ay kanang mga laing relihiyon nga dili mutahod ni Mama Mary, sagdahira na sila no, kay doon na pud sila na gitudluan mo guna sila sa ilahang kanang mahal sa kanang gitawag nato og ilang pastor. Pero kung ikonfronta na mo unya pangutan-on nganong mutahod mo sa mahal nga birhen, daghang kay tubag ana no, ngano man nga mutahod mo tas mahal nga birhen, tungod kay ang mahal nga birhen inahan man sa atong Ginoo. Number 1 no, dako kay na siya og dako kaayo rason nga mutahod gyud ta sa kini gitawag nato ni Mama Mary kay inahan baya na ni Jesus. Nya ikaduha niingon pod ang Ginoo nga higugma ang imong isig katawo. So dili gyud ta magpasipala og pulong labi na gayud sa atong isig katawo kay mo ba sugo sa Ginoo. Unya si Mama Mary ato mo po ng isig katawo, ato pong tahoron dili po nato pasipalaan, dili nato pamukon ang ilahang mga larawan kay sama ra pud na nga ang tagtungod mo imong gipahamtangan sa ingon, imong gikayugtan kay nganong imong gibuak ang iyahang larawan no, di ba kalagmitan no, kalagmitan gyud kay of course naman mga rason gyud kay ang mga laing relihiyon god sigon sa ilang pagtulunan para nila ang mga imahe sa mahal nga birhen Dios man god kan ba gitawag nato idols or idolatry. So ato nagklarohon ha mga Katoliko, wala nato gi-worship as gods ang mga religious kinibitang images no, kanang estatwa ba. So aron nga maklaro gid nato ha nga kitang mga Katoliko wala kita magsimba og larawan no, nga ato nga ang atong pagtuong relihiyon nagtudlo kanato nga wala kita larawan nga gisimba. Wala nato simbaha ang sa larawan sa mahal nga birhen, wala po nato simbaha ang larawan sa mahal sa mga santos, o wala nato simbaha ang mga larawan ni Kristo mismo no. So unsa man day ang atong gisimba? Number 1 is latria, mismo gyud ang Ginoo mo atong gisimba, gi-worship ba. Ang ato ang Katolikong pagtuo, ang atong gi-worship as God mao ang Holy Trinity. No, tulo ka persona sa usa ka Dios. Muna atong God. So wala kita laing gisimba isip Dios. Unya doon lang malagi tay pagtahod sa mahal nga birhen, gani muluhod ta sa atubangan, mangayo ta muna gitawag nato hyperdulia. No, ito masabot veneration. Pero dili na siya worship. Veneration na. Unya magluhod po ta atubangan sa mga santo sa langit, ilahang mga gitawag bitaw nato og mga images. Wala po na nagpasabot nga atong gisimba isip Dios ang maong mga larawan. Kung dili ato ra na silang gitagaan og pagtahod. Mo na gitawag nato sa in English og dulia. No, so kanang mga laing relihiyon nga makasabot ti ana, their accusations are nga nagsimba kita mga Dios ug mismong mga santos gipaka-Dios nato. Wala Ang atong gipaka-Dios mismo ang atong Ginoong Hesukristo
ang ato ang Espiritu Santo ug ang Dios Amahan. Muna Holy Trinity as one God. No, gani mga istorya bitaw no nga ato-ato ra pod. Kung gipagka-Dios pa nato si San Isidro, gitawag unta nato nag Dios Isidro. Si Mama Mary, Diyos Mary, no? Diyos Maria, wala. No, iya kanang atong pag-worship sa, pareho sa ba, sample ha, kana bitong flag, no? Kanang flag raising. Manindog ta, gitahod nato ang kanang bandila. Nga naman, tungod kaya nagsimbolo man na sa atong nasod. Dili gin nato pwedeng pasipadaan. No? Maura gyapon na sa mga santos, no? Tungod kaya nagdalaman kini sa larawan sa mga mayong tao sa kakaraanang panahon, ato silang gipasidunggan. Lakip na gani ang ilang mga larawan. No, klaro? Abi no, dinhin na lang mo sa takuto mo higala ha. Medyo bisi-bisi ko ron gamay. Kumusta naman mo din ha, no? Ato ang mga kaigsuunan nga taga-amlan. No, ako ding gawiks din ha sa Kalumboyan. Kumusta na si Agaw? Christian Dorango. Nahala, no? Mayong Mudto, Pilipinas.